Inilang commander sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ang nakigtagbo sa opisyalis sa DILG-10 o PRO-10 aron mas mapahugtan ang pagtambayayong alang sa seguridad ug kalinaw sa rehiyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Personal nga gibisita ni Sultan Abdullah Makapaar o mas nailang si Commander Bravo sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ang buhatan sa Department of Interior and Local Government Region 10 aron hisgutan ang mga programa sa gobyerno. Labi pa karong adunay nagpadayon nga peace negotiation tali MILF o gobyerno sa Pilipinas. Sumala ni Commander Bravo nga tuig 2018 gisugdan ang decommissioning sa mga combatant MILF bugti sa cash grant o mga livelihood assistance gikan sa gobyerno. Apan hangtod karon kulang gihapon ang ilang nadawat. Ang inintay lang po namin yung housing ay mayroong groundbreaking na doon sa kampo natin. Ang inintay namin ang process. Ang gusto po namin mabilisan kasi ang mga combatant natin wala na pong bahay. Bisan pa man sa mga kakulangon sa gobyerno, gisiguro ni Commander Bravo ang iyang hugot nga suporta sa peace process. Pagpasabot sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kon UPAPRO nga nagpadayon ang mga programa sa national government alang sa decommissioning sa MILF. Unang binigay is itong tinatawag nating 100,000. No? Yung 100,000 para bang nagpirma na ng kasunduan di ba? Para bang sige as a gesture of sincerity and friendship. Nakigtagbo sab si Commander Bravo sa opisyal sa Police Regional Office 10 aron maisgutan ang pagpaugot sa seguridad sa Lanao del Norte, labi na sa munisipyo sa Munay kung asa nahimutang ang pinakadakong kampo sa MILF. Peace is possible when we come together, not as former rivals but as partners working toward a common goal. What we are witnessing is the transformation of conflict into cooperation. Atong ma-honor ang gains sa peace process o sa peace agreement. Gusto usab nato nga kini siya ma-sustain para malantawan nato sa unahan ang inclusive and meaningful development. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.